Gidalit sa SED Marketing, ang tigbuhat sa Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen, Panyawan Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap, ug New Celebrity Kojic Soap. Ani kining tulumanon. Ermitanyang Bruha! Sa lain na usab nga sugilanon, mihilak na si Fanny. Gigugmata ka, ma'am. Bisag pobre ko, pero buhaton ko ang tanan aron malipay ka. Tibos nga gugmang ako ikahatag nimo. Akong gugma ang mangitag pagi, or mahatag ko nimo og karuhay. Ni ay akong tubag sa inyong balak-balak ay pagtagsa mo. O era! Mga musimos, mga kakatuka. Wa mo'y katungod nga mahigugman ako. Mahimong muhawak mo nako, pero dili sa aping, kun dili sa akong lapalapa. Palayon ako! Dili ikaw nga akong kikinahanglan. Ako ang imong gigugma, dili pa. Bisag wa ka pa musulti sa kong atubangan, pero nahibaw kong naipog ka nako. Si Pani lang akong gigugma. O patay na siya. Busa, patay na sa mga akong gugma. Wa mamatay si Fanny. Ning ako rin an. Wa ko maginahanglan mo. Palayo! Dunay bati sa may sapa. Malipayon sila. Gamay ilong dakog. Usog nga. Husto na! Husto na! Pasig kanta niya! Tabay ko mahibalik sa kani! Dili na ka na mahimo kay patay ka na. Buhi ko! Wa ko mamatay! Buhi si Fanny! Patay na si Fanny. O dili ka si Fanny. Ikaw si Panyan. Hala! Milak na! Milak na! Milak na! Mihilak na si Fanny. Angay ka ba di ay malipay kung dunay tao nga mag-uol? Sukwahi ba di ay ang pagtulunan nga atong subayon nga kitang tanan, mugna man sa labang makagagahom? Mga higala, pamati kining sugilanon. Mihilak na si Fanny. Gisabak ning tulumanon. Ermitanyang Bruha. Sinuat ni Ray Boris. Direksyon Alan Gulyat Nagurda. Dalit kaninyo sa maayong kabubuton sa SED Marketing. Sumpay ning atong sugilanon, mihilak si Fanny, gisabak ning tulumanon, Ermitanyang Bruha! Adto na ko. Dili na ko magdugay. Matrabaho na ko sa katuban. Magsige ko gani si Mondubong. Isaad ako. Oh. Uy. Masa man ni? Gihugaw-gawa ng ibabaw sa nitso. Ngayon gisawat. Uling ang gigamit. Buhi ko. Buhi ko. Gibalik-balik og suwat ang litrang buhi ko. Ang babae nga matignaw. Siya nagsuwat ini. Klaro kayo. Bag ko pa ning gisuwat. Niya siya sa minteryo. Wa ko lang nakitang tao din sa minteryo.
Pero nakasiguro ko, kato babae nga batig daw, mo'y naghimo ini. Siya nagsigig ingon nga, siya mao si Fanny. Ugwa siya mamatay. Dining napita. Dini siya napita mawa og kalit. Kadtong gisundan ako siya. Kadtong nangawat siya pagkaon sa amo. Niya ka ba din eh? Pakita na ko! Ganun kiswatan ni mo ang nitso ni senyorita? Huwag ka ba maikog? Bag okay ang nitso, limpyo. Unya, gihugaw-hugawan ni mo. Pakita na ko! Oh. Masa na? Murag ba sa langob? Ito nilangob ng lapita. Kano pa ko magkakita ini? Dini ko magdako. Pero apa ko may baho nga. Ito nilangob din eh. Day? Ikaw ba nagpuyo ni langob? Naka ba sa sod? Uy, bito pa ka. Kuya ko naibawaan sa mga saop. Ganyan siya magtago din eh. Tingalig sulungon siya o pasakitan. Nasugo na ba mga saop niya? Gusto. Tabo na ko bang sagbot kining gamay ba pa sa langob. Magdali lang ko. Hapon na ba? Hapit na mong ngit-ngit. Gabi na. Hus na rong iliyok. Kinala makasud ko sa akong kwarta sa mansyon. Ug makuha na ko akong kwarta ug mga alangas. Sa luyo ko moagi. Dunay dakong punuan sa manggaluyo sa mansyon nga nag-ambo pa ingon sa akong kwarto. Adto ko moagi dito. Pagkamingaw sa kalibutan. Mas maayo gid ay nga doon ay magpuyo sa bahay nga bati o batasan. Kanang maldita o magsigig pangasaba. Kay mo aligre. Kay kung pulo sad maing tao ang magpuyo sa bahay, way lami. Kay mingaw. Ilom na nay. Ano sa mo diha? Ilom ba? Hilom, di ta magsigig hinuktok oy. Kay. Mga katabang ramanggod ta. Nan karon. Dili man nato parente si aning senyorita Pani. Nan karon. Nan karon. Sila ra si Mama na hinoon. Sila ra si Ma'am Esperanza o si Sir. Mo'y angay maguol. Magsigig hinuktok. Kaya laman tong anak si senyorita Pani. Mo po. Nya kita. Dili man tagigon sa nila. Hilas baya ninyo. Dili lagi ta mag-gool-gool. Kita, mo'y angay mo dasig sa atong mga agawon. Kita'y mo dasig nila. Naman. Sama ini ha. Sige, sayaw mo. Sayaw. Panayaw mo. Murag gidangat. Murag gidangat. Ha? Ha? Sayaw dia. Hoy! Sana ka. Oy, asa mo, oy! Ay, ako nagbiyae, oy! Tahora ko! Kay ako'y ray na sa mga sulugon din, he! Pamalik mo! Maayo. Kay ngit-ngit din ni
sa likod sa mansyon. Naranda kong punuan sa mangga nga nag-ambo sa kong kwarto. Mukatkat ko tiya. Oh. Naay nalambo sa dako na mong bintana. Oh. Si Papa Felipe. Kangiyog sa palipot. Murag langob tanaw ng mansyon na naputos sa kangit-ngit. Bisag ngit-ngit. Mo'y makita ko gihapon ang panagway sa akong anak. Kipakita ko sa tanan nga ako ang ligon. Ako ang kanunay nga muam-am ni Esper Almadawat iya ang kamatayo ni Fanny. Pero ang Ginoo, murag dili ko madaog. Murag minatog nako ang tibuok kalibutan. Ug misamot ang akong kaguol karon nga nalubong ka na, Fanny. Send Alert! Send Alert! Tuwing pagmatuod sa kayuhan. Ang ako na to prostate 36 mg. Kung nakin mo hitungag ikang karon mga pagkatuig, ang akong prostate abot og 49.5 mg. Pagtuman ako sa kugon, ako yun ako sa ibang mo. Anak mo na mo og kambak baba. So sa kasimana mo ra baba mang kompos na ko. Alam mo sa kugon nga katabon sa akong lawas. Salamat ko sa kugon nga herbal. Murag normal gyud ako panghina. Hay mi San Juan, buka na fiso banibanda mo rin. Health Testimonies. Bisag unsay buhaton ko. Bisag asa ko mo tanaw. Ikaw ang akong makita, anak. Ikaw ang makita na ko. Naghilak na sad si Papa. Pinanggakit ko ayo ko sa kong amahan. Pinangga sa tamo si Mama, Papa. Pero dili na ko makaduol ninyo. Isilutan man ko. Dili na mo mudawat na ko. Kaya nagtuo man mong patay na ko. Uy, Esper. Nganong ni naman sa kadinhi. Unsa pa may kilantaw ni mo sa layo nga ngit-ngit naman. Wa naman kay makita. Naghilak na sad ka. Esper. Wa na lagi tay laing mahimo, Felipe. Magsigig kaguol. Magsigig handom nga mabuhi pa ang atong anak. Dili ba ka ikaw may nag-ingon ako? Nga patay na si Fanny. O bisag mag-unsa ang patay, dili na siya mabuhi pa. Dili ba nga ikaw may nagsigig sulti na ko, Ana, Felipe? Esper. Ikaw may nagsigig am-am na ako. Pero karon, ikaw may nagsigig iningo ni Ana. Asa may gusto nimo? Nga mo apas na lang ta sa atong anak. Ha, Felipe? Dili, Esper. Magpakaligkon ta.
Mupadayon ta sa pagpakabuhi bisag wa na ang atong anak Esperanza. Makigbato kita sa kagool. Niya ka pa nga nagkinahanglan ako. Ug niya pa ko nga nagkinahanglan nimo. Esperanza. Esperanza. Nagako sila si Papa ug Mama. Kanindot tanawon sa ko mga kinikanan. Kanindot iapil og akos nila. Pero wala ko'y mahimo. Kinahanglang mo padayon ko sa kong buhaton. Kinahanglang makasud ko sa kong kwarto. Dali na. Manood na ta sa atong kwarto. Ato nang siradaan kining pintana. Sige na. Huwag ka na'y malantaw pa diha. Ngit-ngit na kaay ng kakahuyan sa unahan. Ug wa ka na'y makita. Dali na. Manood na kita sa atong kwarto. Mamahuway na kitag sayo karon, Felipe. Esperanza. Kadiyot lang. Ah. Nag-uyog-uyog man ang mga dahon sa kahoy. Unsa? Murag, Unsa naguyog-uyogod? murag na ay tao sa luyo sa mansyon, Esperanza. Doon lagi tao. Kadiyot kayo. Uy! Felipe! Ayaw pagkanaog! Tingalig daot ang tao tong imo nakita! Felipe! Balik dire, Felipe! Unsa man ka ang sunod nga mahitabo? Mahigala pa matia ang sunod sumpay ning sugilanon. Mihilak si Fanny, gisabak ning tulumanon. Ermitanyang bruha, gidalit ka dato sa maayo kabubuton sa said marketing.